may laki nga. Pagbarang pas na, kaya nga naman naglaki mo na. Katawag ko. Ano siya, mamasurahay ra daw ni siya diri sa kulit. Kalingaw ni na. Hoy, matumban ba ng puto ha? Buhangin ka bukok, masura. Din ayo ka, matulog ka, masura gidala din sa mukha ko. Kamabay, magamit ka mo. Hindi wala yung Masura yapon mo eh. Masura yapon. Dilangaw na mo. Pwede ka sabi, kilangaw na yung puto. Suke, kasi maaakap din hindi. Hoy, kanang dagko kay baba, diri ko no. Hoy, hoy. Ayaw ka problema kay wa na mo rate nimo. Hoy. Nasa oy. Para to man drama nga. Saman, dapat ko rip ni. Ako ning iya. Mani, wala ko'y kwarta. Ay, mo na lang ay anak ko ripon. Sa dili kay tigulang na, sa dili gawa kay kwarta. Ako yung ripon, ana po dayang ayan. Ay, helom niya, oy, magbuot ba po ka sa mang rip. Ang helom niya, oy, magbuot ka sa mang rip. Di magparibag yun ang tigulang. Oo na. Ikaw, te. Ay, ako? Ay, sos, kumpiyansa ka. Kontra ni. Sige na, balik-balik rape, ah. Sorte. Mga pwede naman. Sukion ko ni mo, ha. Balik-balik rape. Balik-balik rape. Okay. Sabihin mo dito tayo ulit ng resto, ha? Mga pwede nagsuki na ka. Umawalik. Ano ilap ka ito? Hoy, nakapuwag ko kung kumatawa. Ano nga namatayan dito ba? Rape? Oo. Yan lahat rape lang. Oo, rape yan. Pero matay lang. Pare, kagilam diha, magbuot ng kasamang rip. Inaana magbuot ng rip. Ayaw ka ko lang ayaan, tigulang na nasa wakay kwarta. Ayaw lagi ka nalalim, ayan akong ripos. Ayaw kay tigulang na nasa. Ari, ayaw, pagilom din na, magbuot ng kasamang rip. Na, magparip siya. Aling balibad Ya, tiguwag naman siya. Magparip po siya. Ano yung ganyan, tinungunod? Ang ana ya, pag umangkot ayaw, ako nang ayaan. Ako nang ayaan. Nandito yung ayaan. Pagilom diha, magbuot ng kasamang rip. Parip siya. Pengkra makay marimpias. May taon na ako. Wala ko, pink kay kang media. Ay, dito na, binasura man nila ko. Binasura! Binasura. Kaninian. Ako bitagidan ako, madam. Kung madam na lang ako binasura, madam. Ano ako, madam? Sinuhada ay rin. Ano yung pari? Kabante ka ito kung sapatos, sinana. Bariota. Di magbasura ang kwarta. Ani? Doon ko lang ini. Huling nagbasura sa bahay banda. Ayun, kira ko pa basura, anak ko meron to. At ako dyan niya, kaya palitugat yung sigarilyo. Naglampay na. Ay, mau di kang mamasura ka kaya wakay kapalit og sigarilyo. Hamaan mo po. Naman. Yan lang ang nagino. Di siya palitan. Di siya shampoo. Di man siya libre. Oh. Di an kasi mo sweldo magahin ka bisag tag-PD para di na ka mamasura. Kay maripan unya ka. Ang gani ko sa diya po ala na. Ano sigarilyo. Una may dagang kayo bit-bit ako bubuan. Panagi ka ng mga silupin pag bit-bit ako rin ako gawan. Kung saan naman po nagarutay. Sa basura na niya. Pag-ana na ako kay pas sila ako magkumbra mga lustri. Murag buwan siguro to ba sa mga India. Di mga panty nga mga lustri. Ano ko itong mga laki? Hala pa, basura pa. Baka buha kag mga panty dagko. Bra nga mga lustri. O di matunggar tiran. Gagalingan nila. Gakuan pud kadalag pud bilangan pud.
Tuyukan ra kita nila. Tama-tama no masurahan. Na masura bet iba jud ko makaulaw na masura. Lugar mo. Mga puwa ko kumatawa. Nalayo ko pa man akong ka-group diri. Puro Bisaya. Sa dahay, hindi sa susunod. Gamit Black ano naman ni. Uy, ikaw ragi Tagalog din hinaapil no? Ikaw. Tagalog. Ka na lang kasi di ka makaintindi eh. Ay, hindi eh. Kailangan. Bisaya, gamay. Madali naman ang Bisaya. Now, saya ko kamo gabi ni sayo hindi na ko. Alimot ko. Nagud ako kamo. Dali ko. Ano wala na mo dagan mo. Wala ko kamo. Ay, nakalimot ko sa di ba maanad ka? Unsa po nito ginasurahan? Ako kunuhan yung baligya, lagi ulit man. Hoy, Eljen, nganong giuli man nini mo? Kung alam po ning giulit mo doy di. Ilis di kupeng pareha sa imong medyas. Kuan mo pila gaawat ug sa kagiyaan ni oy, bahala siya di. Hoy, ilis din na kay imong bag nga ni color. Ilis di anang color pink. Dati abitaw ni. Oh, nag-live na si Kuwani ko asa ka ni si nag-live ko an maniro. Na dire, basta mag-live ko na ra gid na dire. Anong gawas na ako? Uy, wala nang gawas ko gama-gama. Mag-live ko ganito. Kani bitaw siya? Kumakaon ra gyud ni kadapot. Loya. Bitaw bili-bitaw tadi ni Jano kay bisan awadon. Kasab-an man gud na jamudoan ni gapon. Maluoy ko ni Ja, uy maluoy ko. Magabaan niya ko ni kuan. Siya mo wala siya. Siya mo dum mo ne pure, mo ne tunay nako. Hoy, pero nagtago. Ako gina nagtago-tago bayag ka. Di okay ra manak Ingon magagawas ba kay Dili man po ko kanunay tago-tago. Dito sa kanunay tago-tago. katawa. Karong abot may kuan. Mao mo. Mamasura. Uli na to dagatan ko. Dili mo hatag TV sa kape. Yang ano man po na siyang ibalik man. Wala na may choice. Pila niya, tanghalian niya na. Ganito, mahal.